Makigsuon ang paghukom sa uban usahay mao ato ang paboritong pastime. Dali kayo nato ang paghukom o pagpunit sa sayop sa uban. Dali kayo nato makita, dali kayo kita makahatag og mga komentaryo. Og sa ingon, murag mas superior kita o mas labaw kita. Yet ang ato ang pag-focus sa mga sayop sa uban, kasagaran makabalda ka nato gikan sa itong kaugalingon nga mga kapakyasan. Kita lagmit, makakita sa uban sa mga sayop nga kita sa itong kaugalingon sadan. Ug mao kana pananglitan ang bana nga naghatag og taas ka panahon sa internet, mureklamo siyang asawa nga naghatag og taas ka panahon sa pag-shopping. Or ang batan-on nga nagsige gamit og cellphone sa taas ka panahon, mureklamo nga wala makaluto og sayo ang iyang inahan nga nagkapuliki sa kusina. Mangutana kita karon sa itong kaugalingon, unsa may kasagaran nako nga gireklamo, guilty ba usab ako sa maong susamang sayo? Ang Ginoo mangigsuon wala magpugong kanato aron tabangan ang uban nga may angat ang ilang kinabuhi. Ang pagkurihir sa imong istikataw usa ka porma sa gugmang putli kung imo kining gihimo tungod sa gugma. Ang pagtudlo sa mga walay kahibalo usa ka espirituhanong buhat sa kaluoy. Pero kung gusto nato nga walay samok, magpakahilom lang kita sa mga sala nga nahimo sa uban. Si Kristo wala mag-imbita kanato nga dili magpakabana at tubangan sa makasaypanan sa usa ka minahal. Ang opposite sa gugma, dili pagdumot kun dili walay pagpakabana. Mangutana kita karon sa kaugalingon, nahadlok ba ako mugiya sa mga tawo nga gisalig sa Ginoo diha sa akong pagamuma? Magpakahilom lang ba ako aron adunay kalinaw? Sa adlaw sa paghukom, atong tubagon ang atong mga sala sa walay pagpakabana. Mahinog palihog para sa katilingbanong pangam.